Straight to the point. Now, atong balikan mahigalang Kapitolyo. Ang mga mayor sa 1st District, ang labing mahinungdanon yun, no? Kining 1st District mahigala ni Tunga kagabi atol sa inaugural ceremony. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas, dako man na, og 1st District mahigala kanang 1st District gilubong og maayo. Si Gobernador Gwendolyn Garcia diha ni Pambari 4. Straight to the point. Pati pagkalubong nga. So kining wa manunga si Tining Martinez o kini si Kiri Simura, 4th District man Dito sa 4th District, daog si Gwen. Hindi kin. Sa 4th District, kita ka sa mapa, katong mapa bitang atong ipakita nga nag-blue o green. Ang 4th District, ang nagbangga dito pagkang congressman si Salimbangon, Janice, mao mga higalay, matawag nato nga incumbent congressman, gi-challenge siya ni San Simura. So, ang mga nanagan pagka-congressman dito, ang gidapolos Gwen. Nya, kanang bugo, Tining Martinez, o tanawa ko na yun, kining mapa ha. Kanang green mo nang kang Pam. So, dito sa 4th District area, daog mga higala si Gwen dito napita. Gamay ra hinuog mga biya. Kay pagbawas pa ni mga green kang Pam, pidang pagkalubungang Gwen mga higala. Straight to the point. Kanang lagi sa akong giingon, out of 7 cities, component cities, o saray na dagan ni Gwen, kana rang bugo. Gamay pag yun nadagaan. Ang mga dagkong syudad, siyempre ka Danao, given na Danao, mapilde siya. Ang Toledo, pilde siya. Ang Karkar, pilde siya. Ang Mandawi, pilde siya. Naga, pilde siya. Talisay, pilde siya. Straight to the point. Ang 1st District yun, tanawar ko 1st District nung, green-green ang agyo Bebe, isibo gamay nitong mapa, be. Kana 1st District. Kana grabiha Gilatan si Gobernador Gwendolyn Garcia diha. Sato pa, kung ikaw may mayor anang Talisay, o ikaw may mayor anang Minglanilla, o ikaw may mayor anang Naga, o ikaw may mayor anang Karkar, ang 1st District ha, kanang 1st District tulo ka syudad ang naa diha. Straight to the point. Di ba parehas o bang district, ibutang tag, ari ka sa 2nd District, wa may syudad 2nd District na no? Pag-abot sa 3rd District, usalay syudad, Toledo ra. Ang 4th District, usalay syudad, ang Bugo ra. Pag-abot sa 5th District, usaray syudad, Danao ra. Sa 6th District, usara. Awa na gani syudad, kay wa naman ang Mandawi. Lone District naman Mandawi. Kanang district nga dunay tulo ka syudad yun, kining yung 1st District, gilatan si Gueno Mura mahigalag na balbakuwa siya diha. Mura gigamitag pressure cooker mga higalag. Askang lataa, ha? So, kanang 1st District, nga daghang butante ng naa, unya naa diha ang tulo ka syudad. Importante kaya, Talisay, naa diha may gala ang Naga, naa ang Karkar, gilatan si Gwen. Pati pagkalataa yun. Imagine ka sa Talisay ko day. Imagine ka sa Talisay day nga 30,000 na kang Gwen, kang aw kang ang kang pa mga higala ni abot mga kailag mga 80,000 kapin. Asa pa kang mangita ng pagkalataa magyod. Pag-abot mahigalas Nagar, samot gilatan. Pag-abot mahigalas Karkar, gilat alik samot dito. Sumunin na hitabo ni Governor Gwensok. Tanawa, kine. Mao man ni ang Talisay. Ito grabihang pagkalataa, giyatak-yatakan gano'n, Yatak-yatakan. 85,000 85,000 kapin ang kang Pam. Ang kang Gwen, 31,000 ra. So kung ikaw may mayor sa Talisay, of course, si Samsam Gulyas may gala, kasabot siya unsay tingog sa mga taga-Talisay nun. Straight to the point. Kasabot siya. Mo na mayor mga higala nga, magbasa ka ba? Nagbasa ka ba unsa may sentimento sa mga tao? So pagtanaw ni mo mauni ang tingog sa katawhan, di na to supako ni, mauni tingog sa katawhan. So gabiin ito nga dito mahigala Samsam Gulyas. Ang mga mayor sa 1st District ha, Samsam Gulyas dito nga. Ang Naga City, kini Minglanilla, dako sa Minglanilla, si Rajiv Inad, dito sad. Pero kining Naga, si Murchong, dito sad, kagabi Og ang Karkar, may wa katunga, kay matod pa doon ay activity na ko, no? Si Patrick Barcinas. Ang Toledo, dito nga. Purbida lagi makaingon ka mga kaigsunang. Ang Mandawi dito wa, Jongke dito wa. Wala,
Pero ang iyang igsuon si Alfie dito. Alfie, okay, board member. Sa mga board members, membro sa board, upat lang ang wa makatunga. Si Bacaltos, pero ako nagtuo ko ni Bacaltos day, labi na nana samsam ni, ingon na nga mo, fully cooperate siya mahigala ni Pam, sunod din si Bacaltos. Pero kinis tining, wa ta mahibaw ani kung say kalaki ani. Kinis Corominas, amot lang ka unsay kalaking Corominas. Basin og kwan, nya kinis si Kiri Simura, medyo loyal siguro ning Gwen kay kuan man kana na ang iyang kunta si Janice Salimbangon dito. Ang si Marquita Salimbangon yung murag na amiga naman pa mo, naman magka-amigas lang Gwen. Ambot sa bakay diferensya mga sukit tig paminaw. Straight to the point. So mo ni ang nahitabo. So ang mga board members kagabi iyo niya makita nimo mga higala ang ilang panaghiusa. Ang katawhan mga higalang sugbuanon nga magtan-aw ani nila makaingon bintaha kay mahatag ang serbisyos katawhan kay unsay priority ni Pam Balicuatro unsay iyang plano para sa Sugbo. Siya na may manager karon sa lalawigan. Kinahanglan man sa support mahigala sa provincial board. Straight to the point. So kini mga provincial board members, mga politicians man sad ni, astute politicians sa sila day. Matan po ni pinya ni mga tawhana. Maghuna-huna po ni sila nga ilang timbang-timbangon sa labi na kanagong 400,000 mga higala, almost 400,000 mga kagilaan nga buto nga na giyatak-yatakan si Kuan Gwen, dili basta-basta na may lang og 10,000 ang labaw 20,000 madadara na protesta pero kana mahigalang inyon ta hapit mo 400,000 bi dadi mada Aminaw ko may gala pagsulting Gwen atubangan nila ni Samsam Gulyas, Mayor Chong, Barcinas kana sa first district ba nga diha gid is Gwen pag ingon niya nga medyo lagot ko sa makina, ha? Masangils Gwins makina paminaw ko mura to sa at the back of their minds in the kin mingon na bidawa gi makina ato go. Dito madag makina oy. So mao ni mga higala ang nahitabo. Unya ang social hall gabi medyo naghuot sila kay daghan man mahigala nga lahi kato bitong gabi is pasalamat ni Gobernador Guing Garcia day gipangimbitar makunwa naman nga gamay na lay nanunga mga kaigalaan murag mingaw bitaw pero bisag mingaw mahigala matod pa nagbinaldita man gyapon bisag outgoing na madaoy hasta la vista baby. Ogonya kini ang mo ni ang hitabo naghuot ang mga tao kagabi pero sa pag-speech mahigala ni former congressman, former tourism secretary is Durano iyang gipasabot kay duna day mando si Pam Balicuatro nga sige lang maghuota di na ta mo gasto di na ta nang extravagant no nindot sa ni mga higala ato paminawon ko gamay ang speech ni ni Is Durano before ang speech ni Pam sige ko no bebe na audio ni dong beke na sige gamay lang. Okay. And former Cebu City Mayor and PDP Laban National Vice President for the Visayas, Attorney Mike Rama and Lady Malu Rama. Mo niya pa knowledge. Kato na lang kang kuan, Isdurano na lang. Ditsyon lang kang Isdurano. Na ba to? Speech niya At this point in time, to formally receive us all, please welcome on stage Cebu Provincial Administrator Ace Durano. Si Marikita na anay? Oh, Marikita sa Limbangon yung. Okay, so mana ni? Mana speech si Durano before kang Pam? Thank you. Gaot sila sa Kapitolyo, ha? Social hall ni. First of all, I'd like to thank everyone's patience and understanding. Durano ni. The first order
of the governor was to cut all extravagant expenses. So she insisted that we stay here in the social hall for the inauguration. We understood the challenge because we knew many would want to be part of this historic event. Okay, kamay lang dong. Katsa dong. Kininindot niya speech, kanang porsyon na ba ni Isdolano pagsulti niya nga mao day mando day ni Pam. Kay tan-aw nimo mahigala gahuot man. So wa ba na sila ming adto na lang taga ng lain baka nga lugar, mo adto baka waterfront baka total day dakang kwartang gobyerno ha. Ato sa kwan, no star baka ta na. Ato ta radisyon na pero wa ingon si Pam day mahigala nga ayaw magdaginota. Ang unang order ni Pam 4, sige lang maghuot diha lang ta sa Capitol Social Hall, wa na tay bayranan. Kay Kapitolyo man is katawhan. No? So sige lang. So mo nagi-explain ni Isdolano nga karon medyo naghuot atong lugar din kay ang unang mando ni Pam 4 mahigala nga mo cut ta sa atong mga gasto. Kini pagka extravagant pa. Pasabot nga gastador, ha? Di man ka na mga suroy-suroy sugbo ni Gwen pastang grabiha ka extravagant. Pasigarbo sugbo, suroy-suroy sugbo. Di ka konsensya extravagant ka niya ang mga hospital piting pagka luuya. Katong hospital sa tuburan, murag na igo mahigala si missile sa Iran. Ano na itong pagtagad? Uy, kini ilang picture no na de. Mo na si Marikita day. Kani may Marikita? So na day daghang mga kuan. Uy, mga dato man gini yung mga kuan Oh, so na support na niya ang mga dato di ay. Kini mga businessmen, business women. O mga BFF man ning Gwen sa una. Nana ni kuan day Pam, nana karon. Gibiyaan na res Gwen sa iyang mga BFF nga mga kuan. Basig nagbikir sa game, pirti masige purya buyag ka maldita to di malupigan. Sige, ato ipadayon ha, gamay lang. I-rewind gamay ito kang Isdolano kay paminaw itong balik dong niya. Now, atong balikan. Ang mga mayor nanunga na gyud gihapon. Di patanan, pero nanunga na ang mga dagko mahigala ang mga syudad. O niya, kinini ang di man lisod sa mga mayor day nga mutunga o di po niya lisod kayo nga biyaan si Gwen. Ibutan ta lang, kining Mandawi daan day. Si Jonas o si Junke. Daog Junke ron. Malagmit si Junke. Kay iyang igsuon si Alfie na naman ni tunga man gabi si Junke dili lisod ni nga moingon mo support kong Pam kay total pag bangga bitan mo sa politika sa Mandawi gipasagdan man gipasabong man minduhan ni Jonas. Si Gwen na niguro lagi iya ala pagsabong mo din ha basta kay ikaw Jonas ako'y dadon ikaw po Junke ako'y dadon ala pagsabong mong duha. Anya ikaw may mayor pagdaog nimo day okay ka dahil ka nga, muluyal ko kang Gwen? Ngunahuna ka, loyal ko ni mo nga, gipasabong minimo. No, sang Barsinas? Mingon Barsinas dito day. Oh, Diyos Karkar, akong kontra, support nimo, ako support nimo, naniguro lang kag imo. Nya karon nga wa na ka, angang manog, muluyal. Kisamang mayura ko no, nga inaana ang sitwasyon, muluyal kag yung maayo. Nga, in the first place, siguro hindi man gani loyal ni mo na, ha? Sabong ba? O, pareha sa mga Salimbangon. Gisabong ni Gwen si San Simura o si Janice Salimbangon dito sa 4th District. O ka na nga si Marikita Salimbangon yung, di po na basta-basta kung hunahon Marikita, binuang man ang imo Gwen. So, kinsa man ko na mo, loyal kag maayo gyud niya, nga in the first place, ikaw hunahon ka, try to put yourself in the shoes of those politicians. Nga mga nahon na ka, di may magani sa mo support na ko gipasabong may. So karon nga wa naman ka Gwen, mga nahon na pa sang wa naman ka niya. Hapit 400,000 ang biya. Ang imong kamaldita, pida di man lupigan, ha? Unya karon gipasabong pa minimo, unya mag-expect ka namo nga muluyal minimo. Straight to the point. Mag-expect ka. Doon na pa yung mga mayor. Di lang ako sulti ha. Kaya ako nakibawa mag ko. Kaya doon na may galang sulti ginako. Kini, iwan information ni nalay mga butang nga di lang ako isulti po sa on-air. Labi na mga politicians nga kuhan. Kay, gihatag po na to privilege communication ba. Pero doon na yung mga mayor di pangasabaan ni Gwen day. Di lang ako i-mention kasi nga na kay bingo man to ay lagsabat to ni Jesus. Gikasabaan. Kanang mga mayor nga gipangasabaan nimo mag-expect ka mo loyal nimo na nga mura mag-imo mga saop na imong gipangasabaan. Ha?
Bahalag magsabong iya mga kandidato sa ubos, basta masiguro nga ang mga butos para niya. Bahala, sabong lang mo niya. Nagsutuod ka nga kana sila Lulipap Uwano, kana si Junkie, nya sa side po ng Jonas Curtis. Nagtuod ka nga wa na kasakit sila day. Pasagdan lang minuy sabong minudo day. Kana sa si Kuan, Barsinas, na sabong po dito. Sa bisang asa ko dito, dalagit sabong. Isabang sabong niya, bahala mo diha basta ako mo. Karon, wa na ka, mag-expect ka karon nga mo loyal ani mo. Di pag-imbitar ni pa, matuan na sa akin, nga rita, kay may dire kay di man ta kasabaan. Madag kong tao na bayan na sila manghigala niya pangasabaan ni mo sa tubangan, bida Ginoo ko. Ha? Di lalim na, oy. Kanabang sensitive bitaw ng kuan bitaw, lamang kang na mayor ka. Kaya ito yung pagpadong sa eleksyon, nangasaba siya, narato lang sa guguin na ito. Yang gipangasabaan to mga mayor. O ikaw kung na ang mayor ka karon. Unya human, gipili kas katauhan sa inyong lugar. Ikaw may amahan sa inyong lugar. Nag-respect ang mga tao ni mong naadiha. Respetado ka sa imong lungsod. Pag-abot ni mong guwin, kasabaan ka lang mga higala. Medyo degrading kayo na. Straight to the point. At tubangan siguro ng guwin kaysa pa'y gamahanan mahimong muduko-duko lang kayo. Isgo, bana. Pero nasa imong hunahuna giday nga. Pag-abot sa panahon nga, kuan, di na minimo eh. Labi na matanaw na wa naman. Kay wa naman kining mga naunga mga kuan man ni yaman ni mga BFF ni Gwining. Yung kagabi nga nagpicture-picture na naman na si Marikita sa Limbangon yung uguban. Si Luilier man usano. Ama ipakita ko no na names gamay names. Di pa to balikan sa Durano. Ni anaman ni support naman ning pamahinoon. Awa na. So kung ikaw may mayor ani, kini mga mayor aning super district mo nahuna sa ang tingog sa mga tao, ang mando sa mga tao nga pam gyud sila. Nya kita ato supakon. 5 ka mahigala ang number of kuan god. Kini ni ang porsyento sa mga botante. Kini may tinuod gyud kay eleksyon naman. Pag eleksyon dito ginagawas. To, sige dong, balik sa dong may pila 1.107,000 ang kang pam kapin. 1.1 million kapin ang kang Gwin 700,000 ra kapin. Pila man na kung imong i-percentage may gala. Ha? Mga 38% lang kang Gwin, 62% ang kang pam. Mao ni ang tinuod nga nahitabo sa actual election. Unsaon ta mahintuo mas Gwin atong iyang survey nga 98% siya si pam 2%. Sobraan na po ito pagkabugal-bugal ito iyang survey. 5 ka usa ka bugal-bugal to gipost may gala dito sa ilang Sugbo News. 98% ang kang Gwin, ang kang pam 2%. Wala ako nakaingon ako daan di na gini tinuod kay laliman ka na survey hapon in town. Sa layo pang eleksyon 95% ang kang Gwin. Ang kang pam 4% kapin kay gitagaan po lang gamay porsyento tong ikatulo, ha? Pag nagkaduulan ng eleksyon nga nailhanas pam kay na-expose nagmayo na 98% na hinoon kang Gwin ang kang pam na 2% na hinoon. Jesus Ginoo ko. Bisa kung saan na ito kwintada. Attorney Rani Montes Claros, good morning ni mo diya. Bisa kung saan ito kwintada, wa na yun. Attorney Jan Cagulada, di na madao bisa pag Jesus di ministin gamitag calculator kini. Mo, 98%, ya 2% na kapam. Pag actual yun kung imong kwintadahon, kanang 1.1 million kapin o kang Gwin 700,000 ra kapin. Jesus, nasa mga 38% ra ang kang Gwin nakuha. 62% ang kampam. So kung ikaw maoy mayor anang mga lungsod, natural pagkagabi iday imbitar kang pam ka adto ta kay mamanay ko sa katawhan. Ha? Unya na kanindot no kining speech si Durano ako balikan. Siya maoy kana na ang provincial administrator. Sige dong. Nindot niyang speech ingon sa nga morning order ni Pambari 4 nga bahalag maghuot din di lang kita maggasto-gasto. I-cut na to ang pagkakuan. Kinini ang to cut extravagant expenses kanindot nga paminaon. Nindot paminaon. Dili ba sige bitaw, hala pabungga-bungga, pa social. Sus Ginoo ko. Mo na kong gingon, be. Og naminaw na ko ron si Pambari 4, naminaw man to nang iyang mga staff na diya. Inigsuroy ni Pam sa mga ospital ako mo padakog reporter. Padako. Either si RB baka mo adto baka o si ikaw rin ma'am, remark okay ra karim. Magpadakong reporter kay ako sa una ingon magsuloy-suloy Sugbo di kong padag reporter. Ano sa pang padat ako reporter suloy-suloy Sugbo?
Giimbitar pa mi sa unang suri-suri Subo. Ako, si Leo Lastimosa. Kami, Babi Nalsalo, giimbitar mi. Di kumanto ng suri-suri. Kay kumaanad naman kuy-kuy ito niya mga social bitaw nga tao nga wan. Di ko Leo, di ko muban anang suri-suri. Nya atong reporter gyud ko di ko padag reporter ang suri-suri. Kay sabi mo kung balita na to dito ana. Pero karon og moingon si Pam nga mosuroy sa mga ospital. Kay pila man ka ospital day? Provincial hospital 4. Unya mga district hospitals pila? Mga 12. Kana og mosuroy sa dito padakog reporter. Ngano man, may balitang klaro. Di man pwede ni nga magpadako PRPR kayo di tanang kuan kasabot na dayon nga kini PRPR man di tanang kuan kadugayan itong reporter kay kuyo-kuyo ito niya maatiman og maayo dito. Sige, nagbalita nga nindot nga mga balita. Ako na lang ilikay daan akong reporter kay basin niya maayo ho. Atiman og maayo dito kiba. Nya matiman og maayo nindot ang mga balita tanan. Pero kini spam ubosoroy ni ngadto sa mga hospital mapada akong reporter. One akong kuan para makubiran dito. Onya kini niya makahibaw tao sa sitwasyon kay katong tuburan bidang grabiha tong ospitala. Kaning klase sa coverage og mangimbitas na nga pwede bang padang DYHP reporter unsa may tuyo dito maingon nga masuroy sa mga ospital kana. Pero padang reporter DYHP kay kuan magsuri-suri sugbo. Ang kuday oy inumo kaday ko di ko mo padag reporter ng suri-suri. Unsa may suro? Daghamig mga kung busy kay medyo niya masuri-suri itong reporter dito. Kasabot sa tabtanaw nga sa dapit ning atong padag reporter udi. Kana nay balita gyud klaro. Bisag og layo kanang area, inumdum mo bisag layo tong area sa Negros pagkamatay ni Digamo, padag reporter. Usa ka team. Si Arnold, si JC o si kisa to kay padanay Binje. O kaje kita taga Negros mga adto kuha tag balita kay di ta pwede nga kuan DWH bata kita ra bagi paminaw sa mga tawo nya gusto sa update ba. Padag reporter layo katong Bohol ay Linux Bohol pahalam ka gasto mes DWHP basta kay klaro nga natay magkong balita nya day ingon nya imbitaron ko no sa solo-solo sugboy ko unsa may balita makuha ta nang di ko inalan dito di ko padag reporter anang suroy. Pero karon og ang suroyo ng ospital kana padag og reporter na. Kana klaro ba? Para makita tayo to sa sitwasyon nga aktual. Doon na naman ipakita ni Oscar pasaporte katumura tong niigo tong ospital sa missile sa Iran. Yagi ko lang katawa mahigala. Pero balikan to sa Isdurano sa gamay lang. Kay kininindot niya nga mo ato ikat ang pagka-extravagant. Pagkagastador. Sige ka no dong, balik gamay dong. Sa man to dong names. Not all extravagant expenses. So she insisted that we stay here in the social hall for the inauguration. We understood the challenge because we knew many would want to be part of this historic event. But again, it makes today's event even more intimate. So thank you so much for your understanding and patience. And it is with great pride and joy that I get to welcome all of you to this significant occasion. The inauguration of our newly elected governor of the province of Cebu, the People's Governor, Governor Pamela Maricuato. We are deeply honored to be joined this afternoon by esteemed guests. Senator Marcoleta, thank you so much for taking the time. And we just came in, Special Envoy Nikki Teodoro. Thank you so much for taking the time. To our congressmen, mayors, and of course, Vice Governor Glenn Soco, and to the rest of the Sangguniang Tagalamigan.
and to our representatives of the different national agencies, members of the judiciary, esteemed members of the diplomatic corps, civil society leaders. Okay, katdong kami dong. So mo ni ang speech ni Ace Durano, mga kagalaan, former congressman, former tourism secretary. So antigo ni. Sakto nang gihimo ni Pam nga mo himo usag kuan yun. Kay kana bang bag-o pa ba siya? Di man malikiyan ka ng bag-o pa ka mahigala usahay isod kas bulsa, ha? So karon naa si Ace Durano diha. I hope mag-expect ta. Dako tay expectation ni Ace Durano nga mo tabang siya ni Pam Balikwato. Ang iyang pagka-abogado, ang iyang pagka-congressman o pagka-DOT secretary, makatabang ni. Nga mag-guide si Pam, ano ba, unsay buhaton nga kini. Kani mo angay buhaton, kini. Ayaw dahil napita, kay mabulasot ang napita. Kay, unta kasabot ang bag-unay ba? Yep, panaan ba kakagunay, mabulasot tayo, na. So, doon ay maka-guide, no? Hindi po basta-basta ni nga atik-atiko ng spam ni ron nga isoos bulsa ni kay aya di dako ra kay isoos bulsa na to ni. Kini mahigala medyo nindot ni nga naaras sa diha bahalag daghan naghuot sila pero kay mao imando ni Pam nga ayo lang di na ta mo gasto pa. Ha? Dinhira ta. Bahala ni mubo gamay ra ni social law bahala magkuanta dinhi magsinardinas ta basta dili na ta magasto pag abangan pag-asa ta dapit mangabang para sa atong mga kalihukan.